sa Center Mall. Nana pa ba sa center mo diya kay? Mga iro na mo. Kuyog na mo mga alaga, parteng liho ka. Marga, Marga. Hi! Morphy! Oy, iro. Marga! Oy, Na mga liho kayo ha. istorya po iro. Hi! Morphy! Marga! Marga here, Marga. So, bulldog, Marga, si Marga bulldog. o si Rita. Combine Margarita. Marga, Morphy, bulldog. Chihuahua. Mga mari, mga pare, na po mi diri nag-walking-walking ni para panington po mi ba kay murag boring kasi panako sulod. So, karon tuyok mi ron pag humana mo diri ron kay upload ni sa mga bago nga video. So atangin ninyo ha, i-like ninyo nya, i-share po ninyo. So mga mari, mga pare, humana mo diri ron upload, humana mo diri ron. Ikuyog pa ning duha ka chikiting among alaga. So hatod na mo sa balay ni Vicky Sukatan mo balik ni ngani. Balay ni biskatan. Og Silingan ra dito. so motuyok mi ron diri awa mo ang tuyukan na dako kay lugar. Nya limpyo kay mga mari, mga pare. Di juga kitag itis manok. Ano? So, karon ta ay lipay kay duha. Tanawa ra gud ni iro. Kung unsa ta malipay nga magtutuyok, malipay pud na sila. So tanawa ko mga alaga ha, unsa sila kalipay ha. Lipay mo, lipay. Na lipay kay sila kay layo jud ilang na walking. Exercise ko sila. Doon Marga, Marga, hi. Oy Marga, hi sa Marga. Marga, Morphy. Inana dahil nang alaga, malipay pud na sila. Ay Morphy ba? Uy, ko na una gini sportahan. Daw si Marga. So mga mari, mga pare, dili ra ko to ba? Tiwasor na mo ni mong vlog ron kay magtutuyok sa mini Vicky Sukatan. So amping mga kanunay. Sa mga kanunay. Amping mga mari, mga pare ha. So ayaw kalimot di ay og like sa mo ang FB page nga Vicky Sukatan og MP Girl. Og don't forget to subscribe my YouTube channel MP Girl and Vicky Sukatan. Karang usa si Marga, ang usa si Morphy, ang usa bulldog. So karon naman nami og tiktoyok. So bauli nami. Bye.